May adlaw ka na itong tanan mga kaigsunan. Again, naanapod diri karon sa tuang importante kayong subject. It's, again, this is Brother Nate Warque. Tuang pag-isigutan karon ang questions and definitions of the Holy Spirit. So, unsa man ang mga questions o mga, unsa man gid ang definition pag misgutag spirit, no, sa balaang kasulatan. So, sa dili pa ta magsugod makaigalaan sa mga biblical references, is matos una ta sa unsa ang Hebrew word o Greek word sa spirit nga gi-mention sa Bible makaigalaan. Okay, so dito sa Hebrew, kung atong tanaw ng Hebrew word sa spirit, it is Warque, no? Halos nga spirit nga gi-mention dia. Like for example, sa spirit of God, Spirit of the Lord, my spirit, spirit, His spirit, no? The spirit, a spirit, every spirit, your spirit, their own spirit, of spirit, another spirit, in spirit, whose spirit, spirit, spirit of, spirit in, familiar spirit. Kana siya tanan makaigalan, Warque na siya sa Hebrew word. So, diri po to sa Greek, unsa man na siya sa Greek. So, sa Greek, ang pneuma, kung sa Greek, ang spirit is pneuma. So, makikita nimo unclean spirit, dumb spirit, quickening spirit, eternal spirit, by one spirit, no, Holy Ghost, Spirit of Christ, Spirit of your Father, Spirit of His Son, Spirit of His mouth, Spirit of prophecy. Kana diya nga spirit makaigalaan is sa Greek na siya is pneuma. So kana siya nga mga spirit. So unsa man na siya sa iyahang but pasabot makaigalaan. Kung sa Hebrew ta, ang Hebrew word makita na sa Strong Concordance, it's 7307, Warque, meaning breath, life, mind, courage, anger, coal, vain, tempest, wind. So, mao na siya ang iyang but pasabot. And then, sa Greek word, sa gikan sa 4151, pneuma, breath, breeze, life, mind, spiritual. So, walay kalainan ang ilang buot pasabot makaigalaan pag sa Hebrew o sa Greek. So ang consistency makita na nato dan unsa iyang buot pasabot. So atong tan-awon karon kung mao ba ni siya ang definition pag muhisgot ta og spirit sa balaang kasulatan mga kaigsunan. So ato daw i-try og lantaw. Una ta sa Isaiah 40 verse 13. Unsa dire? What is the biblical definition for spirit? In Isaiah 40 verse 13, who hath directed the spirit of the Lord, or being his counselor hath taught him. So, tanaw nimo who hath directed the Spirit of the Lord, or being His counselor hath taught him. So, kani siya nga statement gigamit pod ni Apostol Pablo sa Romans chapter 11, verse 34. For who hath known the mind of the Lord, or who hath been His counselor? So, ang paggamit ni Paul sa Spirit of the Lord is iyang gigamit og mind of the Lord. So, makita na nato diri makaigalaan ang kining formula nga Spirit of the Lord is equals to mind of the Lord, right? So, spirit is equals to mind. So, makita na to ang iyahang definition. First nga definition is mind of the Lord. So, mautong sa Greek o sa Hebrew, ganina nga atong gilantaw. So, karon dirita, what is another biblical definition for spirit? So, John 6:63, it is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So, ang spirit nga nigawa sa baba ni Christ, nga which is His words, is mao na siya ang iyang spirit ug mao na ang iyang life. So, sakto gyapon ang Hebrew Greek, di ba? Nga life niya ang spirit nga nigawa sa iyaha. So, klaro na kay nakita na nato ang kuan, no? Ang formula na pod. So, mind, no? Spirit is equals to mind is equals to life. So, muna siya, no? Ang ato ang makita makaigalan. Kay kung ang spirit diri is God the Holy Spirit, o separate siya nga being makaigalaan o person, nga dili siya person ni Christ, nga nigawas gikan sa iyaha, which is His Spirit, iyahang espiritu, iyahang kinabuhi, iyahang gininhawa, makaigalaan dapat dili na siya mugawas sa baba ni Christ. Di ba? Wala ba mo nakapangutana ana? Dili na kinahanglan nga mugawas siya gikan sa iyang baba. So, tanawon na to kay ang spirit nga nigawa sa iyang baba o ang words nga nigawa sa iyang baba, mao man na iyang life ug mao man na iyang breath, mao man na iyang mind. So, mao na definition sa spirit, no? Dili na to malimit sa life lang, di po na to malimit sa mind lang, dili na to malimit ang spirit sa ingon ana. It can be also the power of God, it can daghan siya makaigalaan. So mao nang dili ka makaingon nga it's a God the Holy Spirit. No. So atong tanawon
So sa 1 Corinthians 2:11, for what man knoweth the things of man, save the spirit of man which is in him. So tanawa gud, ang espiritu sa tawo, no, ang espiritu sa tao masayod ta ang Ginoo makabalo sa ato ang mind makaigalan tungod kay ang mind raman pwede man ta dili mo istorya pero sa atong mind is galihok na, no. So ang atong spirit sa tao naagid na diri ato ang mind, no. Even so the things of God knoweth no man but the spirit of God. So kinsa may nakabalo sa mind sa Ginoo? Wala, no. Pero ang Ginoo nakabalo kung unsay Ginoo na nato. Kay nga naman his spirit can work in us. So lahi ang atua, ang kalainan lang sa mind sa Ginoo makaigalaan sa iyang life, sa iyang breath, kay it can work. It can be also a power of God. No, mao na nga dili siya pareha sa atua nga limited ang life nga gihatag sa Ginoo sa atua. Finite lang siya. No, nakadepende sa unsa nga mind nga gihatag sa Ginoo sa atua. So human mind ang gihatag sa atua. Dili siya mind sa animals. So lahi pud ang mind sa animals, no? Lahi po ang spirit nga nasa nila tungod kay limited. Kung limited ta, mas limited pagid kayo sila. So diri ta karon sa, like for example, is the spirit of man a different individual to the man? So kay giingon man diri sa 1 Corinthians 2:11 nga even so. So meaning ang mind sa Ginoo dili bulag sa iya ha, o ang iya dili siya lahi nga Dios ang iyang spirit. So atua po dili pud lahi. So diri ta sa Daniel chapter 2 verse 1, no? Kung ang is the spirit of man different individual to the man? So ang espiritu ba sa tao lahi ba siya sa atua? So ingon diri sa Daniel 2:1, and in the second year of the reign of Nebuchadnezzar dreamed dreams wherewith his spirit was troubled and his sleep break from him. So imagine makigalan, iyang spirit nag-troubled. So nagpasabot ba kay iyang spirit nag-troubled lahi kang Daniel? No. So kung madto ka sa Hebrew, that is the mind. So nag-trouble ang mind ni Nebuchadnezzar. So dili lahi nga nigawa something like kang Nebuchadnezzar nga nag-trouble po siya kaugalingon dito. So wala makaigalan kun dili iyahang kaugalingong mind. So nag-trouble si Nebuchadnezzar. Like kanang ginaingon nila nga ang spirit sa Ginoo nag-grieve, nakasala tabatok sa espiritu sa Ginoo. It's the same thing with this, no? So kung nakasala tabatok sa espiritu sa Ginoo nga nagawork sa atua because gi-reject nato so kinsa may nag-grieve, kinsa may nasakitan. So ang Ginoo. So dili kinsa may na atong nagyong nasad-an. Ang source ang tag-iya sa spirit nga nag-work sa atua. So mao na siya makaigsunan. Like for kani sa John 14:16, 17 and 26. What did Jesus promise before he left? So unsa may iyang gisaad bago sa wala pa siya ni kayab sa langit? It says John 14:16 in diri, I will pray the Father and he shall give you another comforter that he may abide with you forever, even the spirit of truth. So this another comforter is the spirit of truth. Espiritu sa kamantuoran, whom the world cannot receive because it seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you, and shall be in you. So, kining si another comforter, nag-ubanan ninyo, no? Dilo, ang kalibutan ay wala kabalo, pero kamo kabalo na mo ani. So, kabaluta nga, ang Greek word sa another is allos, which means another the same. So, another the same. Another the same. Mao na ang buot pasabot sa Greek word sa allos. Okay? So, padayon na ito makigalan. But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things. Gamit siya og he shall teach you all things, and bring all things you to your remembrance, whatsoever I have said unto you. So, gipakita diri makigalan nga ang another Comforter, it becomes another allos, another the same, tungod kay si Christ, nag-compose man siya og body and spirit. So, ang nakanindot sa iyang spirit kay can work in us. Ang atua, dili man. No? So, kini is naka-work. So, mao nang gigamit niya another the same tungod kay para masabtan nato nga ang spirit sa Ginoo ni work out sa atua. Nga nahimo siyang another the same. But si Christ gihapon to siya tungod kay iyahaman tong spirit. Iyahaman tong mind, iyahaman tong life, mga kaigsunan. So, he shall teach you all things. So, he shall teach you. Nagsulti siya ng third person. Kung basahon po nimo ang John 17, sa iyang pag-pray sa iyang Father, gasulti gyapon siya third person. No, dili halos sa iyang prayer, dili nga moana bitaw siya nga ako, dili nga inana kasagara iyang ginagamit, kun dili sa iyang pag-ampo sa iyang amahan is gagamit siya third person. No? Gamit siya he, no?
unsa may mahimo aning another comforter nga gipadala sa Ginoo kanato? What will the Spirit do nga iyang gipadala sa ato? Mark 13:11, but when they shall lead you, imagine makagalaan, mo teach siya all things, mo lead sad siya, deliver you up. Take no thought beforehand what ye shall speak, neither do premeditate, but whatsoever shall be given you in that hour, that speak ye, for it is not ye that speak, but the Holy Ghost. So, kung Matthew 10:20, for it is not ye that speak, but the Spirit of your Father which speaketh in you. So, ang Spirit day makaigsunan nga gapanulti sa atua in behalf of us, no? Kanang Espiritu sa Father nga iyang gipadalangan kanato aron kita makasulti og mga butang nga dili nato maistorya, no? Kundi lang Spirit na ang garul. Mao ning nahitabo sa mga apostoles mga kaigsunan. So imagine, mo lead siya, mo speak siya para sa atua, kay nganuman, sa unsa nga pagi, tanawa, John 20:22. And when he had said this, he breathed on them and saith unto them, receive ye the Holy Ghost. Kaning iyang gisaad nga another comforter makagalan ni gawas gikan sa baba ni Christ. So meaning, dili ni siya lahi nga giignan lang, oy, lakaw na didto, adto na didto, trabaho na sa imong trabaho, sumala, no sa ako lang na nga pagkaistorya. But dili ingon ana makagalan kun dili ni gawas siya sa baba ni Christ nga he breathed on them and saith unto them, receive ye the Holy Ghost. Acts 2:3 unsay nahitabo sa ila? Di ba ang works another comforter is mo speak siya sa para sa atua. So in sa Acts 2:3, and there appeared unto them cloven tongues like as of fire. It sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. So, katong breath nga nigawas sa mouth ni Christ, no? Nigawas sa ila, receive the Holy Ghost, mao din to nga gidawat sa mga apostoles ug nakasulti sila og nagkalailahi nga pinulungan. Dili ba na mahimo sa gahom sa Ginoo nga mo work sa ato para makaistorya ta? O kinahanglan ba ta i-possess sa gada Holy Spirit para maka-possess, maka-speak ta? Pero kini makagalan, klaro kayo nga the breath here is the Spirit of the Lord nga niabot nganhi sa mga apostoles og nakaistorya sila og nagkalain-laing nga mga pinulungan. So dili ni siya lahi nga naanadaan kay nganuman gikan man nigawa sa mouth ni Christ. How can we hurt God? So diri na ta makagalan sa unsa man nga mapasakitan nato ang Ginoo. Ephesians 4:30, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. So, unsa man nato siya masakitan? So, Genesis 6:3 and 6, and the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years, and it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. So, ang Spirit sa Ginoo nga nag-work sa ato ang makagalan, kinsa ang masakitan? Ang tag-iya, it grieved him at his heart. So, ang Ginoo ang nasakitan. So, mapasakitan nato ang Ginoo, pinaagi kung isalikway nato ang Espiritu sa Ginoo, kung dili nato dawaton ang iyang presence, ang iyang own life, ang iyang breath, ang iyang mind, nga gapanak sa atong heart, nga atong dawaton si Christ makagalan as our personal Savior. Nagapanak nga mohinulsol sa ato ang mga kalapasan. So, mao na siya mga igsoon. Unsa pa gyud? If the Father has a spirit, does the Son have one too? So, kung kay ang anak naman sa espiritu nga iyang gipadala sa atua, so ang amahan ba naapod ba sa lahi nga espiritu nga naapoy iyang kaugalingon? Philippians 1:19. For I know that this shall turn to my salvation through your prayer and the supply of the Spirit of Jesus Christ. So, ang supply, ang Spirit of God makagalan, no, nga is mauni siya ang Spirit ni Christ nga naa sa atua. Okay? So Galatians 4:6, and because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. So, the Spirit of Jesus Christ, ang ipadala sa amahan, dili lahi nga iyang ipadala, kundi ang Spirit nga nasa iyang Son. Kaya ang Espiritu nga nasa iyang Son, the same Spirit nga nasa Father. Kung unsay gihatag sa Father, mao'y gihatag niya sa iyang Son. Dili pwede nga malimit kay wala na may Espiritu sa amahan, so moana ta nga wala na Espiritu ang amahan kay gihatag naman niya sa iyang anak. Di ato malimit makaygalaan, no? Di na to malimit kay ang life sa Ginoo dili man nato na siya like some other nga nag-question sila nga sa to pa kay gihatag naman niya, so wala na siya Spirit. When He breathed
Sa diyang paglalang niya makigala ni Jesus, ni God the Father and His Son Jesus Christ, paglalang niya sa tibuok kalibutan, sa mga butang nga naa ni diri. Og gingon didto nga gihimo sa Ginoo ang tanang butang pinaagi sa iyang pulong. So pag ingon niya og tungha ni siya, so dili nimo ma-limit nga diha ra maora na iyang nahimo. Kay nganuman it can again and again pwede niya maghimo sa matag usa bisag unsang mga butang nga iyang mahimo pinaagi sa iyahang breath, pinaagi sa iyahang power, which is His Spirit, His own life, no? Mao na siya makigalan. So again, how many spirits are there? So pila man kabuk espiritu diay nga sa Father ug sa Son. There is one body, sa Ephesians 4:4, one spirit, even as ye are called in one hope of your calling. So kining spirit sa Father ug ang spirit sa Son is the same spirit, one spirit. Romans 8:9, but ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. So, kaning Spirit of God nga nagdwell sa atua, nga kung wala ta ana, nga maupod ang Espiritu ni Christ, so meaning, dili ta iyahan ni Christ. 1 Corinthians 6:17, but he that is joined unto the Lord is one spirit. So bisan pa kita makaigalaan, kung ma-join ta diha kang Christ, maapil ta diha, ma-member na ta diha kang Christ, when we received Him as our personal Savior, we have the same spirit in Him. Maunang, let this mind be in you which was also in Christ Jesus, no? So therefore, we have the same mind of God, the same purpose, same tanan, no? Kaya ang iyang siya man ang mag-work sa atua, to do and to will, okay? So when we receive the Holy Spirit, who do we receive? Kung dawato na to ang balang espiritu, kinsa man ang espiritu? John 14:23. Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. So kini sa nga answer ni Christ is mao ni siya ang pangutana ni Judas no nga unsaon man nimo pag-manifest sa amoa nga dili ngadto sa kalibutan sa verse 22 sa John 14. So mao ning gitubag ni Christ nga kung matayan ninyo ang akong mga pulong o ang amahan mahigugma diha kaninyo og kami moanha ako og akong amahan moanha diha kaninyo. No? So mao na siya makiglan. Mao ni ang tubag ni Christ. So meaning by the presence of the Spirit si Father ug si Son is naa sa ato. Okay? So, who comes to us to be our comforter? Kinsa man na siya ang moabot? John 14:18-19, I will not leave you comfortless, I will come to you. Yet a little while, and the world seeth me no more, but ye see me. Because I live, ye shall live also. So, ang gingon niya another comforter, yung sa comforter, nagsulti siya og third person, another, in a form of spirit, ang si Christ na adiri sa ato makigdalan. Kay nga naman, manang ningon sa expedient for me, for you nga mulakaw ko. Kay nga naman, much more pa ang mahimo sa Espiritu sa Ginoo pag manhi ka nato. So, siya ang wala nagbiya ka nato. How does the Father send Jesus to us? Is it Jesus in flesh or in spirit? Galatians 4:6, and because ye are the sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. So, unsaon daw nga ang amahan sa pagpadala sa iyang espiritu sa iyang anak nga ni kanato? Nga unsa man sa flesh o espiritu. So iyan ang spirit. And because ye are sons, God sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. So meaning, ang nagpadala makigalan ang iyang amahan, pero ang gipadala is ang spirit sa iyahang anak. Panganhi kanato. So, ang Son naaman siya dito, kauban siyang Father, naglingkod sa right hand, sama sa nakita ni Stephen, sama sa nakita ni John, no, sa Book of Revelation. So, ang Son is naa siya sa tuo sa iyahang amahan. But ang iyang spirit mao iyang gipadala nganhi kanato. Nga nganong magatuaw ta, Father, please bless us, no? Mao na siya tong prayer. Father, please forgive us. So, mao na sa makaigsunan. When we receive the Spirit of Jesus, is that someone different to Christ? 2 Corinthians 3:17. No? Kinsa man na siya. So, kung dawato na to ang Espiritu ni Jesus, someone lahi ba na siya kang Christ? 2 Corinthians 3:17, now the Lord is that Spirit. So, gidescribe ni Apostol Pablo diri nga ang katong Ginoo, ang Ginoo in a form of Spirit is naa siya diri kanato. Now the Lord is that Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. No? Pagkanindot makiglan. Verse 18, but we all, with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. So,
Kaning presence ni Christ, now the Lord is that Spirit. So mauna siya ang makahatag ka natong kagawasan tungod kay ang Espiritu sa Ginoo maoy magahulma ka nato hantod nga masusama kita sa hulagway ni Kristo. Ma-the-same ta sa iyang character by process, no? The Lord, no, kanang the Lord is Jesus, no? Sa 1 Corinthians 8:6 na siya makigsunan. Now, andirita, what did Jesus pray just before he went to the cross? So, what did Jesus pray just before he went to the cross? Unsa man ang pag-ampo ni Christ sa wala pa siya nalansang sa cross? John 17:20 and 21, neither pray I for this alone, but for them also which shall believe on me through their word, that they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, so that the world may believe that thou hast sent me. So gipakita diri makaygalaan no nga ang oneness, ang panaghiusa sa Father ug sa Son ug nganhi kanado. Gipakita diri nga di all may be one. Sa unsa man silta mahiusa makagalaan nga maingon nga ang Father ug ang Son hiusa sila, sa unsa man pud sila nga nahiusa? Isa ra ba sila ka individual? Isa ra ba siya ka tawo, person, ang Father ug ang Son? So that they also may be one in us. So sa ato pa kung literal nato ni nga isa ra gid ang amahan, isa ra sila ka body. So sa unsa man pud ta nga mahiusa sa ilaha? So kung maingon ta nga one hiusa sila sa pagka-Dios, so maapil na pud ta anis pagka-Dios. Ana bang but pasabot dili makagalan sa unsa man ta nga mahiusa atong padayonon. How are the Father and the Son one? John 14:10 and 20. Believest thou not that I am in the Father and the Father in me? The words that I speak unto you speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in you. How the Father dwelleth in us? Sa unsa man nga paagi nga si Father ga speak sa tuwa, nga si ang Father ga speak sa tuwa. He doeth the works, and that they shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you. So that mo ni siya ang pangutana makagalaan, no? Sa unsa man ta nahiusa o maingon man pud si Christ nga ang Father naa sa iyaha sa unsa man pud nga paagi, unya si Father naapod sa kang Christ og si Christ og si Father naapod sa atua sa unsa man nga paagi. Ye in me and I in you. Ingon si Christ. So sa unsa man nga Romans 8:9, but ye are not in the flesh but in the spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you. So sa pamaagi day nga ang naang presence of Father ug Son by their own Spirit nga naa sa atua. So now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. 1 Corinthians 6:17, but he that is joined unto the Lord is one Spirit. So meaning makigan the Spirit, they have the same Spirit. Sumala pa sa Ephesians, no, nga aduna lamay usa ka espiritu ug kana siya nga espiritu kung naa ta diha kay Christ, we have the same spirit nga naa kang Christ makaigilan. Even though under process not the same with them nga perfect, no? Kita makaigilan is under process. The work of the Spirit of Christ in us is to sanctify us daily makaigsunan in words and in actions. So nakita na to makaigsunan, hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan kung sang definitions ug some questions about the Holy Spirit. So kung aduna mo'y comment, paligog lang kog comment o gusto mo subscribe, please subscribe sa Makaigalaan in order for us makahelp mo. Then sa mua at the same time like and share makaigsunan. So if you have some questions, just comment below o God bless kanatong tanan. Di na tataman.